Hello mates, so today's video is a bro vlog kay Ro Ramani. Wala makilaag-laag and narami diri ka tambay na ang mga adopted sons ni JP og ni Madam Mia, mga adopted ra ang kamagulangan. Ang middle son og ang kamanghuran. So karon nga video it's all about Thailand. So una ang currency sa Thailand. So morning 25 centavo. Satang nilang 25 centavo. Sa piso na pod, ang piso nila is this big, 1 baht. Yep. Pwede sila pagka-anggit-anggit gamay. Sa una natay 2 pesos. No, may 2 pesos sa una, no? So, mo nilang 2 pesos. Pares lakad, hapit-hapit sila kadaka sa piso nito. 5 pesos nila diri, inani kadaka. Pero nag-piso. Inani kadaka ilang 5. So, this is 5 baht. 5 baht na. 5 baht na. Sunod, Gis. Wala mo ko'y Gis. Wala sa kadaka sa 5. Dako-dako, gamay ato 5 gani. So, 5 ay Gis na nila. 10 baht na. So, manata sa sinsilyo. Dito ta silang papel. Kung papel rang bill, kaya 20 peso. Kana siya. So, ilang 20 baht. Yes, kani. That is the 20 baht. Ilang atubangan. Dako kaya itong 20. Tambok lang ilang 20. So, mao nilang 50 baht. It's 100 baht. So, kana 100 baht. Kanilang 500 baht. Ang atong 500 kay nanampiling. Ang 1,000 baht kani. Oh. 1,000 baht. So, bantay-bantay mo kumuan himog Thailand kay ilahang 500 og 50 mao. Nay pares-pares og color ni sila kasagara basin makuan mo, oh. Okay. So mao to ang currency nila diri. Kumaan himog imong Thailand dapat makabulo mo og gamay ra man ko balan 1 2 3 4 to 10 naman. So ang 1 kay maulaw masad ta sa maayo kay mo tay diri rungga dira oh. Ano? Bugiro huy, bugiro. Bugiro. Cloud. One is pag-pronounce manggod kay naay mga intonations, mga unsa pa na basta 1 is nung, 2 is so, nawa lagi song, 3 is sam, 4 is si, 4 is si, 5 is ha nga ha, 6 is hok, 7 is jet, 8 is pet, 9 is cow, and 10 is 10 is sip. So, pag bantay-bantay mo pag-pronounce kay malahi ang meaning nila diri ana. Okay? Okay, sunod ang language nila, so Nagi language barrier. Kung istorya kag English, dapat broken English gid mi istorya mga sa English, broken English daw ba pag broken English? Yes, I will. Yes, oh, yes I will. Yes. Oh, where go? Oh, mga nana nga you come here, you come there. Ay mo kumpiyansa sa mga katutubo nila diri nga kabalo mo English kay British accent kay na sila ang uban. So, about naman sa tubig, ilang tubig diri mo ato mo og mga restaurant or fast food diri lang sa Bangkok. In my experience lang ha. Kay walay libre tubig nga ilang ihatag. Sakto ba ko re? Literal daw diri nga bottled water ang ginabaligya. Wala ay libre gid nga tubig. Next, so ilang mga product diri sa mga sanina, mga kuan kay prepare sila og made in Thailand nga mga product. Gikan sa pagwapo, pagwapa, makeup kits, sanina, Brit, tanan mga wearable, perishable, unbelievable, sustainable, attainable, table, og mo na to, og uban pang bowl. Iba pa. Bol. Oh, nakalimot ko sa pagkaon pod, more on dagan gid sila sili, mga chili. Magbantay-bantay mo kaon na kay almoranason gud mo. Promise. Swear to God. Cross my heart, luwa pa ko sa langit. Ayo lang balik sa kuha. Magbantay-bantay lang gyud ana muka kumanin mo din mukaon mo daghan
mga bisag unsa pa na nga pagkaon diri nga sa Thai kay makaundang gid mo samot nagbag-o pa mo about sa silang mga street food na po yung mga scorpion, mga worms. Nakakaon ko kas og worm, mura siya og peanut pero lain man. So wala na ko igo ra ko patilaw ato man ko ning ka. So diri sa mga wala pa ni Pasko kay last year pa man ni wa pa ni natangtang. Ako diri ang sorry kay sa mga gamit guys kay namo koy magbalhin og balay. Nara na siya diri diri sa nilibutang kay tabangan man namo sila pagbalhin. Tinabagay ra mga Pinoy diri. Kung OFW ka magtinabangay gid mo except sa magdinautay mo. Natural naman na sa mga Pinoy magdinautay pero dapat magtinabangay gyud. Just love. One love. For the mother's cry, one love. For the times we cry, one love. Busy kay sila diri dula sa NBA. Ang isa dito ang middle son na dito natulog. Okay, kung moadto pun mo diri sa Thailand, then for good mo nga mo trabaho diri or unsa pa na, dapat mag-search mo dira mintas na mo sa Pinas. Mangita mo og employer para mapalitan mo og say tawagan na work permit, namo yung visa. Para dili sayang yung pag-anhi. Kung mag-tourist lang mo diri, napo isa ka option kung mag-tourist mo diri, kung ganahan gyud mo pundo diri, mo exit mo sa laing country dito mo pila ni nakadlaw mo exit. Pila ka days mo mag-exit? Sa Cambodia, twice lang. Sa Cambodia daw, kung sa Cambodia mo exit, twice ra ka pwede maka-exit Pero sa one day Cambodia. lang ang yung trip. One day trip lang, then mabalik na po dahil ka. Sa Lao, Then kung sa Lao po daw, kahit 2 days imong stay dito. 2 so, to 3 days. sa Lao, Oh, 2 to 3 days? yeah, 2 months imo ang visa. 2 to 3 days, 2 months nga visa. So, so pag mahuman na tanan ng kuwan tanan, 8? Sana. 10 months tanan. 10 months tanan. Kung mahuman na, mo out of the country, gid ka dito ka sa Singapore or Malaysia. China, dito ka Malaysia, dito ka para pagbalik na mo diri another year na po na. Oh, sakto ba ko? Oh. Mo na kalisod diri abi nyug sayon kay diri. Pero, Istorya sa gikag China, laing planeta sa kalibutan, laing country. So ang nindot ang Thailand. Dili na siya wala na panglimbong, wala na dapig-dapig. Ang Thailand nindot daw pag exit. Mo naman siguro to. Mo ba to? Paano ko sa Thailand? Okay, so daghan mo maalaagan diri sa Thailand. Sa ako wala pa kay ko kalaag diri. Dito lang ko sa Siam Park, sa Ayutthaya, itong mga palas-palas. Sa wapo ko katog Safari World. Nana ning sa palace diri sa kanang palace diri dapita sa Bangkok. Kay di lahi naman tong Ayutthaya gud nga area. Di naman to siya Bangkok, pero Thailand gyapon jud siya. Then kung ganahan mo og nightlife, na ako'y Khao diri sa Bangkok, Khao Road. Ay diyan ay mga imnanan, mga beer na mga kananan. Bisa dako-dako na siya nga area diya. Then ang mga mall, napay siya mga mall dagko pero wala layo man mi sa mall. Ang mga mall nagtapat-tapat dito sa sentro. Wala man sa sentro god. So kita na ko yun. So mao ra to ako mastorya karon sa Thailand. O kung mo ani mo diri dapat mo experience mo dapat mukaon mo silang mga exotic food. Nakakaon mo og exotic food, mga halang nga pagkaon. Ayo lang gyud palabi. And tilaw lang gud. Wala ka. O kumano na sure na ko tama na day mi diri karon kay off na mo. Day off. Sunday man it's day off. So diri na ko manon akong vlog. So salamat sa inyong pagtanaw and tesa kung magpadala mo og mga unsa pa na yung ihatag maluoy mo na ako. Butang na ako ang akong address dira sa kuan
Yeah, butang na ko address sa description box and bisag unsa lang gud malipay ra po ko bisag unsa na yatag. So napuday ko nalimtan dapat di ay kung mo greet mo say hello, hi ana. It's sawadika for girls and sawadika for boys. Bye today so. Bayot ni Oh. Ana. Bayot. So ako, Sawadika! oh siya. Moingon siya sawadika sa kuha. Then ako moingon kog sawadika sa iya, ana ba? Oh, di ba? Dili kay moingon ka. Sawadika, sawadika. Oh, ana. Sawadika, sawadika. Oh, dili kay ako kay moingon ko siya kay babae siya sawadika. Dili Oo. babae ra gyud mostoryana. Kuminti ko moingon sawadika ana. No, kasabot na mo? Nag-effort pa ko. At least namoy natun-an so Nabaka? Or basin buot-buot lang ko. Basta mauto akong nadunggan and nabalaan nga nadunggan, nakakuan na po sa mga kauban. O I hope nga nakatuon mo. So, salamat sa inyong pagtanong and kadus. See you in the next video. Bye!